Mateo Kapitulo 18. Niadtong taknaan na nagpanuol ang mga tinun-an kang Hesus nga nagaingon, kinsa ba ang labing dako sa gingharian sa langit? O gitawag ni Hesus ang usa ka bata, ug iyang gipataliwala kanila, ug miingon, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga kung dili kamo mamalik ug magpakabata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Busa, bisan kinsa ang magpakaubos sama ni ini nga bata, kana mao ang labing dako sa gingharian sa langit. Ug bisan kinsa nga magadawat sa usa ka bata nga sama ni ini sa akong ngalan, kanako nagadawat. Apan bisan kinsa nga magapapangdol sa usa ni ini nga mga gagmay nga nagasalig kanako, maayo pa kaniya nga pagabitayan sa liog sa usa ka dako nga galingang bato, ug nga igatunlod siya sa kahiladman sa dagat. Alaot ang kalibutan tungod sa mga kahigayunan sa pagkapangdol, kay kinahanglan nga ang mga kahigayunan sa pagkapangdol magaabot. Apan alaot kadtong tawo nga tungod kaniya moabot ang kahigayunan sa pagkapangdol. Apan kung ang imong kamot kun ang imong tiil mao ang magapapangdol kanimo, putla kana ug isalibay sa halayo kanimo. Labi pang maayo pa kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi nga piang kun kimay, kaysa adunay duha ka kamot ug duha ka tiil nga igahulog sa kalayo nga walay katapusan. Ug kung ang imong mata mao ang makapapangdol kanimo, luska ug isalibay sa halayo kanimo. Maayo pa kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi nga usa lamang ang mata, kaysa adunay duha ka mata nga igahulog ka sa infierno sa kalayo. Magmatngon kamo nga dili kamo magtamay sa usa ni ining mga gagmay, kay nagaingon ako kaninyo, nga didto sa langit ang ilang mga manulunda nagatan-aw sa nawong sa akong amahan nga atoa sa langit. Kay ang anak sa tawo mianhi sa pagluwas sa nga nangawala. Unsay hunahuna ninyo? Kung usa ka tawo adunay usa ka gatos ka karnero, ug ang usa kanila mahisalaag, dili ba siya magabiya sa kasiyaman ug siyam? Ug moadto sa kabukiran ug mangita ni adtong nahisalaag, ug kung mahitabo nga iyang hikaplagan kadto, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga malipay siya tungod ni adto, labi pa kaysa kasiyaman ug siyam nga wala mahisalaag. Sa maong pagkaagi, dili mao ang kabubuton sa inyong amahan nga atoa sa langit, nga mawala ang usa ni ining mga gagmay. Ug kung ang imong igsuong lalaki makasala bato kanimo, umadto ka ug ipaila kaniya ang iyang sayop sa taliwala kanimo ug kaniya lamang. Kung magpatalinghog siya kanimo, nalukmay mo ang imong igsuon. Apan kung dili siya magpatalinghog kanimo, magdala ka og kauban nga usa kun duha, aron nga sa baba sa duha kung tulo ka saksi mamatud-an ang tanang pulong. Ug kung siya dili magpatalinghog kanila, igasulti mo sa iglesia. Ug kung dili usab siya magpatalinghog sa iglesia, isipon mo siya nga hintel ug maniningil sa buhis. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga kadtong tanan nga inyong gapuson sa yuta, pagagapuson sa langit, ug kadtong tanan nga inyong hubaran sa yuta, pagahubaran sa langit. Nag-ingon usab ako kaninyo, nga kung duha kaninyo magahiusa sa yuta, mahitungod sa bisan unsa nga butang nga pagapangayoon nila, kana pagabuhaton kanila sa akong amahan nga atoa sa langit. Kay kung asa magakatigom ang duha kun tulo sa akong ngalan, atoa ako didto sa taliwala nila. Unya sa miduol kaniya si Pedro miingon, Ginoo, makapila ko ba pasaylua ang akong igsuon nga makasala batok kanako? Hangtod ba sa makapito? Si Hesus miingon kaniya, wala ako magaingon kanimo nga hangtod sa makapito, kundili hangtod sa kapituan kapito. Tungod ni ini, ang gingharian sa langit
sama sa usa ka hari nga buot magpakighusay sa iyang mga ulipon. Ug sa misugod siya sa pagpakighusay, gipaatubang kaniya ang usa nga may utang kaniya nga 10,000 katalanton. Apan sa wala siya'y ikabayad, ang iyang agalon nagsugo nga ibaligya siya, ug ang iyang asawa, ug ang iyang mga anak, ug ang tanang mga butang niya, ug pagabayran ang utang. Busa, ang ulipon mihapa ug nagpakiluoy kaniya nga nagaingon, Ginoo, angan-angana ako, ug ikaw pagabayaran ko sa tanan. Ug ang agalon ni adtong ulipon sa giabot og kaluoy, gibuhian siya og gipasaylo ang utang. Apan sa nakagula kadtong ulipon, hingkit-an niya ang usa sa mga masigka ulipon niya nga nakautang kaniya sa usa ka gatos ka denaryo. Ug sa gidakop niya, gituok niya og giingon, bayri ako sa utang mo. Unya sa mihapa sa iyang mga tiil ang iyang masigka ulipon, nagapakiluoy kaniya sa pag-ingon, angan-angana ako, ug pagabayran ko ikaw. Apan wala siya mobuot, kundili miadto og gisulod niya kini sa bilangguan hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa iyang masigka ulipon ni adtong nahitabo na nagsubo sila sa hilabihan o yamot, og miadto sila sa pag-asoy sa ilang agalon sa tanan nga nahitabo. Unya gitawag siya sa iyang agalon og nag-ingon kini kaniya, dautan nga ulipon, tanan kadto nga utang gipasaylo ko kanimo, kay nagapakiluoy ka kanako. Dili ba usab ikaw kinahanglan maluoy sa imong masigka ulipon ingon sa akong pagkaluoy kanimo? Og sa kaligotgot sa iyang agalon, gitugyan siya sa mga magsasakit hangtod nga hibayran ang tanan niya nga utang. Mauusab ang pagabuhaton kaninyo sa akong amahan nga langitnon. Kung sa inyong kasing-kasing nga tagsa-tagsa, dili kamo magapasaylo sa inyong mga igsuon.